Okay, kanapulog bat balaod sa Dios alang sa iyang piniling katauhan sa daang kasabutan. Ang piniling katauhan sa Dios sa daang tugon mao ang mga Hudiyo. Salmo 148 versikulo 14 o Roma 11 versikulo 28. Gihimo niyang lig-on ang iyang nasod. Busa daygon siya sa tanang niyang katauhan. Ang katauhan sa Israel nga pinangga niya kaayo. Dayga ang Ginoo. Roma 11 versikulo 28. Tungod kay sa likway nila ang maayong balita na imong mga kaaway sa Dios ang mga Hudiyo tungod kaninyong mga dili Hudiyo. Apan kay pinili man sila nga katawan sa Dios, gigugma gihapon sila niya tungod sa mga katigulangan. Buot ipasabot ang paghatag sa kanapulo balaod sa Dios alang sa mga Hudiyo dili sa mga Kristohanon. Sa libro ni Propeta Malakias ipadayag sa Dios ang bahin sa kanapulo Malakias 3 versikulo 8 paingon sa Dios mga igsoon. Ingon dinhi, mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Dili apan gitikasan ako ninyo sa unang paagi. Sa mga ikanapulo og mga halad gitunglo kamong tanan kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Dada ang tibuok nga ikanapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulaya ko og makita ninyo ang ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibobo ko kaninyo ang mga magdayaong gayud nga mga panalangin. Aduna usay mga pangutana mga igsoon. Kinsa man ang mudawat sa ikanapulo kung halad nga ihatag ngadto sa Ginoo? Diri atong ipahatag kaninyo mga igsoon ang katin-awan ngano nga adunay mga paghalad nga atong pagahimuon. Ang tubag, ang mudawat sa halad sa ikanapulo nga gihatag ngadto sa Ginoo mao ang mga pari. Klaro kayo mga igsoon. Sa Ezekiel 44 versikulo 30 giingon dinhi, ang una ninyong abot og ang tanang halad ila sa mga pari ihatag usab ninyo ang sa mga pari ang unang abot ninyo sa simbada aron panalinginan ang inyong panimalay. Tinaw ang ipahayag sa Dios pinaagi ni propeta Ezekiel nga ang tanang halad nga ikanapulo nga alang kaniya ngadto paingon sa pari mga igsoon. Gihatag busa walay labot ang mga pastor sa halad nga ikanapulo sumala sa kabubuton sa Dios sa Ginoo. Apan kung ang mga protestante muhatag sa ilang pastor o ikanapulo wala kitay labot ni ana. Ila nang pagtuo ang ato lang. Gitin-aw dinhi mao ang ikanapulo nga gisaysay diha sa Biblia. Nga sa pare gayud ihatag dili sa mga pastor. Bag-ong tugon mga Kristohanon, ang piniling katawhan sa Dios sa bag-ong tugon mao ang mga tawo nga ituo ni Ginoong Hesus. Ang mga Kristohanon og kini nagpasabot nga bisan unsay tribo sa tawo, Hudiyo siya o dili, basta mutuo siya ni Ginoong Hesus, pinili na siyang sa Dios. Sa sulat ni San Lucas gipahayag sa Dios nga ang iyang mga tinunan kung magtotoo tawgon og mga Kristohanon. Buhat 11 versikulo 26 giingon dinhi, ang katapusan nga bahin og sa unang higayon ang mga tinunan gitawag nga mga Kristohanon dito sa Antioquia og sa sulat ngadto sa mga Hebrewanon gipahayag sa Dios nga ang mga Kristohanon iyang kinawag. Hebreo 3 versikulo 1 giingon dinhi, mga igsoon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios
Himuan ninyong panag-ingnan si Jesus ang apostol o pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. Sa sulat ni San Pedro, gipahayag sa Dios nga ang pinili niyang katawhan mao ang mga pari. 1 Pedro 2 versikulo 9. Giingon dinhi, apan kamong mga piniling katawhan, ang mga parihanong pari o ang balaang nasod gipili kamo sa Dios aron maiya o aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Sulat gyapon ni San Pedro gipahayag sa Dios ngadto sa mga Kristohanon. 1 Pedro 4 versikulos 16 giingon dinhi, apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagka-Kristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini, hinunua pasalamatin ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Og tungod kay ang mga Kristohanon mao ang piniling katawhan sa Dios, ang bag-ong tugon ipadayag sa Dios nga ang mga pari mao ang maghari sa kalibutan, gipadayag 5 versikulo 10. Giingon dinhi, gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios og maghari sila sa kalibutan. Ang hari sa mga Kristohanon sa tibuok kalibutan gitawag og Pope kung Santo Papa. Mao nga ang ginumala sa Pope nga mao ang mga Kristohanon anaa tanan sa nasod sa tibuok kalibutan. Marcos 13 versikulo 27 giingon dinhi, og sugo niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suot sa kalibutan aron tigungon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Busa tin-aw ang piniling katawhan sa Dios sa bagong tugon mao ang mga Kristohanon. Halad sumala sa gusto. Pangutana, gipadayon ba sa Dios sa bagong tugon o sa mga Kristohanon ang iyang balaod sa paghalad o ikanapulo? Tubag, sa mga Kristohanon wala na gitudlo sa Dios ang balaod sa paghalad sa paagi sa ikanapulo, kung dili sumala na sa gusto o kabubuton sa mga Kristohanon. Nga mo'y atong gituman sa mga Katoliko nga wala kita maghatag o kanang ikanapulo, kung dili ang atong nalang gugma ngadto sa atong Dios ang atong ihalad ngadto kaniya. Dos Korinto 9 versikulo 7 giingon dinhi, busa kinahanglang muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto o dili magbagutbot o maghuna-huna nga gipugos siya. Kaya ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto, gipahayag sa Dios nga ang mga Kristohanon muhatag sa hinabang sumala sa iyang gitinaan. 1 Korinto 16 versikulo 2 giingon dinhi, sa unang adlaw sa matag semana ang usag-usa kaninyo magkahin gayud og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam inig anak ko. Dugang pa sa sulat ni San Mateo atong masayran nga gisaysay sa Ginoo ang mga parisiyo nga naghatag sa ikanapulo. Mateo 23 versikulo 23 giingon dinhi, pagkaalaw kinyong mga magtutudlo sa balaod o sa mga parisiyo, magtigpagkaarong ingnon nga naghatag kamo sa Dios sa ikanapulo bahin bisan gani sa mga lamas sama sa hipina o sa anis o sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan, balaod ingon pananglit sa hustisya, kaluoy o kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Ang mga Parisiyo, tribo sa mga Hudiyo nga hambugiro o ekstrikto,
sa mga balaod sa Ginoo sama sa 10%. Busa tinaw nga dili na gayud 10% ang paagi sa atong paghalad ngadto sa Ginoo. Apan gikinanan gyapon nga magmatag usa ka Kristiyanon muhatag og halad alang sa Ginoo. Sa atong paghalad alang sa Ginoo, giawha kita sa simbahan nga muhatag sumala sa atong kinitaan. 1 Corinto 16 versikulo 2. Sa laing sulat ni San Pablo gipahayag sa Ginoo, timani nga ang magpugas og jutay mag-ani og jutay, apan ang nagpugas og daghan mag-ani og daghan. 2 Corinto 9 versikulo 6 paingon sa city. Giingon din ni mga igsoon, og dili masubo sa maghunahuna nga gipugos siya kay ang Dios na higugma sa mga malipayong naghatag. Buot ipasabot nga ang atong paghalad dili kita magtinihik aron dako pud ang grasya nga ihatag sa Dios kanato. Sa panahon sa atong pagsimba, usahay inighalad na nato, dugay kaayo kitang makakuot sa atong bulsa. Kay pero 5 pesos ra diay ang ihalad. Nakaingon ang nagdala sa sudlanan sa halad, ug dako ang ihalad kay dugay nakuot. Pero nangita ra diay og 5 pesos base sa 10 sa 10 nga makuot. Base unya og 10 ang makuot. Mga igsoon, atong hinumduman nga ang atong ihalad sa Ginoo para sa pagkaon sa templo kung simbahan. Malakias 3 versikulo 10. Buot ipasabot, pagkaon alang sa mga pari o sa mga tao nga mitabang sa pari diha sa templo kung simbahan. Malakias 3 versikulo 10. Dada ang tibok nga ikanapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulayi ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit, ibubo ko kaninyo og magadagaya gayon ang mga panalangin. Ikaduha, ang atong halad alang usab igasto pag-ayo sa pagbuhat sa templo kung simbahan. Hebreo 1 versikulo 4 giingon dinhi, angay ba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay samtang guba gihapon ang atong templo. Ikatulo, ang atong halad alang usab sa pagtabang sa atong mga kaigsuonan nga mga kabos. 1 Corinto 16 versikulo 1. May tungod sa kwarta nga ihinabang sa katawhan sa Dios dito sa Hutia, buhata ninyo ang akong giingon sa mga kaiglesiyahan sa Galacia. Buot ipasabot nga duna kitay kaakuhan sa pagtabang sa atong mga kaparian, ingon man alang sa igasto sa pag-ayo sa pagbuhat sa simbahan o sa pagtabang ngadto sa mga pobre natong mga kaigsuonan. Atong hinumduman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa sulat ni San Lucas nga mas bulahan ang maghatag kaysa sa magdawat. Buhat 20 versikulo 35. Tungod niini muhalad ug muhatag gayud kita sumala sa atong kinitaan. 1 Corinto 16 versikulo 2. Ang uban maglikay kung aduna nay ipahatag nga mga supri tihik pero magmahay sa Ginoo nganong sila pobre. Dili mo tabang sa simbahan pero mangayo og tabang sa tag-iya sa simbahan ang Ginoo. Ato hinumduman nga ang nagpugas og yutay mag-ani og yutay og ang nagpugas og daghan mag-ani usab og daghan. 2 Corinto 9 versikulo 6. Mao ang tingala sa tas nga dunay atong mga kaisunan nga dagko og kinalaran pero wala maglisod. Sila ang ilang kahimtang og dunay gagmay og kinalaran kay nagdaginot pero naglisod-lisod hinoon. Apan kanunay
natong hinumduman nga ang atong paghalad dili kita magbagutbot ni maghuna-huna nga gipugos kita tungod kay ang Dios nahigugma sa naghatag og malipayon. 2 Korinto 9 bersikulo 7. Tinaw nga ang gaang tugon ang halad alang sa Dios adto ihatag sa mga pari. Sa bagong tugon Kristohanon ang halad alang sa Ginoo adto gyapon ihatag sa mga pari tungod kay ang mga alagad sa Dios sa bagong tugon mga pari gyapon. Gipadayag 10 bersikulo 10. Agi pikadayag 5 bersikulo 10. Gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Tungod sa mga gisaysay diha sa balaang kasulatan kung Biblia nga nagpahayag sa kabubuton sa Dios. 2 Timoteo 3 bersikulo 16 nga kinahanglan muhatag o mahalad kita. 2 Korinto 9 bersikulo 7. Ditudlo sa simbahan nga anduna kitay kaakuan sa pagtabang sa simbahan o ato kining makita katikism o ang Katoliko Church. CCC 243. The fifth precept, you shall help the province of the need of the church, means that the fifth obligation of the assistant with the material need. Buot ipasabot nga ang ikalimang lagda kinahanglan mutabang kamo sa paggahin alang sa panginahanglan sa simbahan. Nagpasabot nga ang mga magtutuo obligado nga mutabang diha sa katawan panalanginan sa simbahan sumala sa makaya sa matag usa. Ang mga magtutuo aduna usay katungdanan sa paggahin alang sa kinatibuk-an panginahanglan sa simbahan sumala sa makaya sa matag usa og mao kana ang gipahayag sa Dios sa Sirach 35 bersikulo 4 paingon sa 5. Apan ayaw pag-adto sa templo kung simbahan kung wala kay halad. Ang balaod nagsugo nga magdala kag halad. Mga igsoon, dinhi na human ang akong tema, akong topic. Busa kaming mga CFD naghatag lang kami sa katinawan sumala sa kasaysayan sa Biblia o mayong hapon pag-usap ng igsoon.